Sa akong apo guys, magpabilin siyang ah, buutan ug matinahurong ngadto sa iyang mga apuhan. Wow, dagang handa ni Undoy. Happy birthday. Nining time guys, pag sa ulog sa iyang adlaw na tawhan, kauban niya ang iyahang gikamangawan nga inahan. Mao kani balay sa ko ang anak guys. Nalipay ko. Idugo nato ang atong ulo o atong ibunting nato sa presensya sa Ginoo. Nagalang samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Hello guys, mayong gabi guys. Aning time guys. Nahianhi ko sa panimalay sa akong anak guys. Kay birthday man sa akong apo nga si Risaiwil. Nagpasalamat ko guys kay nagkayusa na pod mi ning dapita. Kauban sa mga igagaw o igsuon sa mga asa nag-celebrant guys. Kauban sa iyang mga apuhan, pikas ug pikas ni ani guys. Among gi sa ulog ang birthday ni Risaiwil. O nalipay ko guys kay ubay-ubay de pong handa nini. Kauban sa iyang mga barkada guys, mga isikabata niya. Ubam sad sa iyang mga igagaw. Kasagaran mga bata ni guys. O sa kong tanaw sa kong apo guys, arang lingawan niya guys. Pero di magpasapon sa kamera, mo lakaw jud. Gipangitan ako guys, ang ako ang binaji kung asa ni. Wa man dito sa sala, basig tuwa sa kusina. Ni padung ko dito sa kusina guys. Awa ko magtuo guys, og daghan na daing tao, kaya na ko kamerang niya. Ubay-ubay man dahi pud guys. Og nagkita ra ginahang binaji guys, niya ara man siya sa kusina. Busy pa ditawon siya guys pagatiman sa iyahang mga niluto.
ug nagpasalamat sab ko guys kay nakita nako akong kumari. Dugan nimo makita guys. Aniya day siya mismo sa panimalay siyang anak guys. Si Maria Anita, buutan kain eh. Tagsara may makita ni guys kay busy mi kaayo sa among usag-usa namo guys, arang busy ha. Gisugdan ang pag-ampo guys, kauban sa mo ang kumari ngadto sab sa membro sa pamilya guys. Gisugdan na mo ang pag-ampo og ako ang nanguan ni guys. Nagpasalamat ni guys sa birthday sa mo ang apo og ingon man nagpasalamat sad mi sa nagtambong. Og ubay-ubay sa bangyang bisita ni guys og nalipay kaayo mi. Og ingon man sa ubay-ubay nga handa ni Juan guys. So, may magtuo kung murag pila ka tuig na guys na birthday ni Undoy, karon pa jud ni tingali na bungga kay mao pa may pag-uli sa iyang inahan nga gikan sa gawas. So dako kay ang kalipay na ho guys og sa 11 years ni Undoy nagsaulog siya kauban sa iyahang inahan nga bago pa jud taong ni uli gikan sa gawas. So nalipay kaayo mi guys. Pila ka tuig guys ga celebrate mi siya iyang adlaw na tawhan, kami kamera gid in town. Subo kay ang bata guys, pero karon happy kay siya guys kay ika-11 ka tuig niya. Kauli na gid in town ang iyahang inahan. So happy birthday Undoy. Wow guys, nakaapas jud akong pag-umangkon guys. Nga suod pod nila ni Alvin. Mga igagaw rin ni Alvin guys. Gipaabot ni sila guys. Sila intay naway-awahi kay namo. Nauna ramig kaon nila. Pero sige laman, kay nakaabot man. Gikan pa siya sa Tagbilaran guys. O kauban sa yang misis, yang anak. Kung pinaagi nining akong message guys, masalamaton ko sa tambong sa ako apong kumari nga nag-abot in taon may how many years na. Og ingon man sa ako pong apo nga si Risaiwel, manghinaot ko guys nga magpabilin siyang matinahoron ngadto sa iyang mga apuhan og sa iyang mga ginikanan. Pasensya na mo guys, ug mara kani lingaw na ko karong adlaw guys, og ako moingon, bye bye.